Welcome kamong tanan sa tibuok nga kalibutan nga nagasubaybay nining atong tulumanon oras sa atong leksyon. Nga inyo kining makita kada Vespers hour, mga kaigsunan. Sa pagsugod, mag-aampo kita. Among gidapit ang gahom sa barang espiritu na samtang kami magatuon sa imong mga pulong, among masabtan uban sa katinaw pagsabot aron nga kini makatabang sa kalig-on sa among pag-alagad. Salamat nga ikaw nagapanalangin sa imong nagapaminaw sa tibuok nga kalibutan kay kining tanan among pagadawaton sa ngalan ni Ginoong Hesus manluluwas. Amen. Mga kaigsunan, magapadayon kita nining atong tulumanon oras sa atong leksyon. Sa akong gingon, kanunay ni natong makita sa matag Vespers, mga kaigsunan. O kanunay ako magpahinumdum kaninyo. Nga didto kamo mag-like, mag-share, o mag-subscribe sa atong YouTube channel, nga ang pangalan sa atong YouTube channel, Wendell Mungaya Serrano. Pwede gihapon kamo maka-download sa inyong App Store, inyong isulat ang SS Media Ministry, o ka sa inyong Play Store, isulat gihapon ninyo ang SS Media Ministry, ug unya pagka-download ninyo, kini nga icon maunay makita sa inyong screen sa inyong phone. Pag-click nimo na nga icon ang second page, mo pakita. O dito kamo mo click niya ng sa ubos nga gitawag new video channel. Na dinhi ang atong mga gikahisgutan nga mga topiko. Ug kamo nga mga mahilig usab sa paghimo og guwali, makatabang ako kaninyo kay kining atong mga leksyon sa naaging panahon kanang hard copy, kanang imong yung mabasa. Nadiha kanang gitawag SS summary. Ilabang daghana kana. Pwede ka na ninyo ma-develop nga wali kay ang format niya na akong gituyo nga sama gyud sa wali, mga kaigsunan. Ug Dios wag kamo malimot sa pagsubaybay nga kada Miyerkules ang inyong mga pangutana, ang inyong mga tampo atong pagahisgutan, mga kaigsunan. Okay? Karong mga kaigsunan, usay din nato masabtan ang dagas kapanahonan. Na mga problema nga atong giatubang. Una, ang atong video camera nagka-problema. Mao nga ang atong gigamit karon, salamat nga doon na tayo suod kayo nga higala, nga di gyud mo balibad sa panahon nga kita nagkinahanglan. Gipahulam sa ato, kining gamay ra gyud nga kamera. Di kayo ingno nato sama ni adtong usa nato nga gigamit. Mao nga nagpadayon kita kay nay atong suod kay nga higala nga nagpahulam ni ining kamera nga may atong gigamit karon. Kay katong atong video camera nga Canon may problema busa akong gipadala sa Manila ni atong miaging adlaw kay ang sugyot sa ako sa Hope Channel nga ang ilang mga gadget o magka-problema, didto nila gipadala ang para sa pag-repair. So tuwa karon didto ang atong video camera, magpahibalor ako ninyo unya kung pila ang atong bayronon. Kay sa pagpadala natong adto, hapit libo ang atong gasto, mga kaigsunan. Ikaduha nga nagka-problema na usab ang atong aircon. No? 2 horsepower ang atong aircon. Ang atong remote mo'y nagka-problema. O sa karong, gimanual ko na lang ni. Mupalitay na po tag-remote, mga kaigsunan, kay daot na ang atong remote. So, nagsunod-sunod ang atong mga paginahanglan. Okay? Karon,
ang atong leksyon, interesante kayo. Paminawagin ninyong mayo. Kaya akong sulayan pagsinsilyo, aron nga masabtan, bisan sa pinakayano nga naminaw ni ini. Ang atong topiko, nagahisgot og the Bible and prophecy. Ang Biblia ug ang tagna. Ang tagna sa balaang kasulatan, mahinungdanon kayo. Kay kini magatabang sa paghatag og kredibilidad sa Biblia. Kung kining mga tagna nga nasulat, nagakatuman mga kaigsunan. Kay kung ang mga tagna, matagkaroon og unya makita nato, nga natuman ang gisulti, makadugang kini kanato sa pagsalig sa Biblia, nga di ay kini nga balasahon, masaligan gayon. Kay ang nasulat, natuman man. Apan, ayaw mong kalimot. Kay na may tagna sa Biblia, nagkinahanglang kini og interpretasyon sa mga tagna. No? Prophetic interpretation. Ngano nga importante man kining pag-interpretar. Aduna kitay metodo nga gamiton sa pag-interpretar sa mga tagna sa balaang kasulatan. Kay kung dili nato maayo paggamit ang mga metodo sa pag-interpretar sa balaang kasulatan, makadaot kini sa kredibilidad sa balaang kasulatan. Mahinungdan mga kaigsunan, nga ang pag-interpretar sa mga tagna, aduna kini mga haruminta, aduna kini kumbaga mga tools nga atong gamiton. Kay kung ang tagna, dili nato magamitan sa isakto nga galamiton sa pag-interpretar, makawala usab kini sa kredibilidad sa mga tagna sa balaang kasulatan. Ano na ginatawag ka nato og mga school of thoughts? Kana bang mga pundok-pundok nga dunay ilang mga panghunahuna. So niya ay nagkadaiya nga panghunahuna sa mga gamit sa pag-interpretar sa Biblia. Ang una, gitawag og historicist. Ang sunod, preterist. Ang sunod, futurist. Tinagsaon ko na, paghulagway ka ninyo, unsay buti pasabot, nining tutulo ka mga pundok sa mga paggamit sa pag-interpretar sa mga tagna sa balaang kasulatan. Ang historicist, metodo kini sa pag-interpretar sa mga tagna, gikan sa pagsulat ni ining maong manalagna nga iyang mga panghitabo nagasunod-sunod subay sa gitagna hangtod sa katapusan nga kapanahonan. So gitawag kanang historicist nga approach sa pag-explicar, pag-interpretar sa mga tagna. Ang preterist, mga kaigsunan, alang ni ining preterist, ang sinulat sa Daniel natuma na sa kapanahonan ni Antiochus Epiphanes. No? Natuma na. Ug alang sa preterist, ang pinadayag natuma na sa panahon ni Emperador Nero. Busa, dili na kana mahinungdanon ang Daniel ug pinadayag kay humana ang mga panghitabo. Preterist. Ang futurist, lahi. Baliktad kini sa preterist. Ang futurist mo, nga ang mga tagna nga naa sa balang kasulatan, wala pa'y nahitabo. Umaabot pa ang mahitabo. No? Sa ato pa, future, umaabot. Nining tutulo ka mga pundok sa mga Bible scholars atong dugangan nga ang preterist nag-interpretar sa mga tagna nga nang labay na. Ilang interpretar pero humana nang labay na. Ang futurist, dili kayo sila interesado tungod kay wala pa'y panghitabo karon
umaabot pa ang gitagna nga mahitabo. Ang historicist, mga kaigsunan, gi-interpretar ang mga tagna sa balang kasulatan sugod sa pagsulat sa manalagna o ang iyang tagna ang tanang panghitabo nagsumpay-sumpay haom sa tagna hangtod sa katapusan nga kapanahonan. Munang gitawag og historicist. Nagingon si Jacques Ducan, usa ka maalam nga Bible scholars sa atong simbahan. Nagingon siya, nining tutulo ka mga metodo sa pag-interpretar sa mga tagna, walay usa ka tagna nga pwede nag-ini mo gamiton ang tulo sa usa ka tagna. Sa ato pa, nagingon si Jacques Ducan, nga kung naay tagna nga atong pagatunan, dili mahimo nga ang tulo ka metodo gamiton nato. Nagingon si William Shea, ang usa-usab ka respetado nga Old Testament Bible scholar sa atong iglesia. Matod pa niya, ang historicist dili pwede gamiton sabay sa futurist o preterist. Dili pwede nga imong isabay. No? Kung ang mag-interpretar sa tagna, ang iyang gamiton historicism, mora na imong gamiton, ayaw gamita itong uban. Pero kung ang imong gamiton preterism or futurism, kanara mo imong gamiton, ayaw isabay ang uban. Kay dili mahimo nga imo silang dugtungon ang tutulo. Nagpadayon siya nga nagingon, walay kombinasyon sa tulo ka metodo sa pag-interpretar sa usa ka tagna nga nagbalampuson. Daghanang ni sulay ni adtong 1980 nga gamiton ang tutulo ka metodo sa usa ka tagna ug wa sila maglampos. Kay matod pa nila, interpreters are correct in what they advocate and wrong in what they deny. Katukuno sila, matod pa, insakto ang ilang giangkon nga mga tagna o pag-interpretar. Pero katong ilang gisalikway, sayop sila. So, nagyon si William siya, dili pwede nimo gamiton ang usa ka tagna nga tulo ka metodo ang imong gamiton. Usa ra gyud. Karon, ingon nga usa kita ka iglesia, the Seventh-day Adventist Church, ang atong opisyal nga pag-interpretar sa mga tagna mo ang historicism. So in other words, kita nga mga Adventista, kita are historicist. Ang tagna, gi-interpretar nato, gikan sa pagsulat, hangtod sa mga katuigan, hangtod sa katapusan sa kapanahunan. Mauna ang atong baruganan. So please, kung naay mga nagtuon sa Biblia nato, nga mugamit sa uban nga mga metodo, dili ka na mo atong opisyal na ginagamit ng mga pamagi. Karon, dire na ta. Ang atong leksyon nagahisgot sa prinsipyo nga gitawag year-day principle. Tuig ug adlaw nga prinsipyo. Sa usa ka tagna nga atong pananglit ginatunan, pagbasa nato nga dili pwede nato maliteral, nagpasabot nga kini simbolikal. O kung kini simbolikal, kung naay tagna ang mga panahon, ni ining simbolikal nga tagna, ang atong gamiton nga panahon dili literal, mga kaigsunan. Dili literal. Unsa may buti pasabot nato nini. Sa numero 14:34 nagingon, sa mga adlaw nga kamo nagasusi sa yuta sa saad, 40 ka adlaw ang inyong pagsusi niini. Og kining 40 ka adlaw nga inyong pagsusi, mausab ang inyong paglatagaw
sa kamingawan sulod sa 40 ka mga tuig kay ang usa ka adlaw usaman ka tuig. Kita mo na mga kaigsunan? Ha? Busa, doon di ay mga interpretasyon stagna nga ang usa ka adlaw ekwibalente kini sa usa ka tuig. Dugang. Sa Ezekiel 4:6 nagingon. Og kini mao inyong paghimon. Ha? Nga dili kamo magapasan sa sala ni Huda. Sulod sa 40 ka mga adlaw. Kaya akong gitudlo ang usa ka adlaw, usa ka tuig. Okay. So karon biblical di ay kini. Nga kung ang tagna dili literal, ang mga talanaw nagpasabot nga ang mga kapanahunan nga may kalabutan na dili usab maliteral. Kay adunay ginaingon nga kung ang tagna ang usa ka adlaw na ekwibalente og usa ka tuig. So pag-iuna itong usa ka adlaw, usa ka tuig na sa katumanan sa tagna. Pag-iuna itong 40 ka adlaw, 40 na ka tuig, mga kaigsunan. Okay, biyahan sa nato nagkaroon. Mutanaw-tan ining gamay nga sungay. Sa Daniel 7 o Daniel 8. Kini ang atong gigamit, the principle of parallelism. Ang prinsipyo sa pagtapad-tapad sa mga panghitabo. Ang gamay nga sungay sa Daniel 7, ang gahom gitawag sungay. Sa Daniel 8 kining nga gahom gitawag usab nga sungay. Sa Daniel 7 kining gamay nga sungay nagapanglutos kini. May ang persecuting power. Sa Daniel 8 kini usab nga sungay nagapanglutos usab. Sa Daniel 7 kini nga sungay nagapasigarbo siyang kaugalingon ug nagpasipala batok sa Dios. Sa Daniel 8 kini usab nga sungay nagpadako siyang kaugalingon ug siya nagpasipala usab batok sa Dios. Ug kining gamay nga sungay sa Daniel 7 ang kanuna niyang ginagud mga katawhan sa Dios. Ug sa Daniel 8 kini usab nga sungay ang kanuna niyang gigukod mga katawhan sa Dios. Busa mga kaigsunan, ang gamay nga sungay sa Daniel 7, maura na siya nga gamay nga sungay sa Daniel 8. Pero ang Daniel 8, gipalapad pagyud og dugang. Ngano man? Ang Daniel 7, may iyang time frame, may iyang panahon, sa iyang kalihukan. Ang Daniel 8 sab, nausab siya panahon, sa iyang matagnaon nga kalihukan. Ug unya, ang kalihukan sa gamay nga sungay sa Daniel 7, nagapadayon bisan pahangtod sa katapusan sa mga katuigan. Ang Daniel 8 usab nga gamay nga sungay, ang iyang kalihukan nagapadayon hangtod sa katapusan sa kapanahunan. Niya, ang gamay nga sungay sa Daniel 7, mahunong ang iyang gahom, dili pinaagi sa kamot sa tao, apan pinaagi sa kamot sa Dios. Supernatural ang musugpo kaniya. Muna ikingon, walay kamot nga nagatandog niini. Ang Daniel 8, mahunong usab ang gahom niining gamay nga sungay, pinaagi sa katingalahan nga pagsumpo kaniya. So, sa lakton nga pagkasulti, ang gamay nga sungay sa Daniel 7, maura na ang gamay nga sungay sa Daniel 8. Apan ngano nga gidugang man ang emphasis. Kay adunay pagpasantop nga wala sa Daniel 7, giadto sa Daniel 8. Pananglit, ang Daniel 8, ang Daniel 7, nasayo pa akong pag-type. Ang Daniel 7, mga kaigsunan, ang iyang kalihukan, payuta. Payuta, horizontal. Mao na ang iyang kalihukan.
panggukod sa mga katawan sa Dios. No? Unsa pa? Pagpasipala sa Dios nga siya na mo'y puri sa Dios. Unsa pa? Iyang gilisan ang kasuguan. Og siya nagalungtad ang iyang kapanahonan sulod sa 1260 ka mga tuig. So ang kalihukan sa Daniel 7 nga gamay nga ang iyang kalihukan nagpayuta, tibok kalibutan. Ang Daniel 8 lahi, vertikal, pataas. Nga naman, siya nagpadako, siya kaugalingon, batok sa prinsipi sa panon. Kinsa man ang prinsipi sa mga panon? Si Hesus. So ang iyang target mga kaigsunan, dili lamang pangluto sa mga tao diri sa yuta, kung dili, iyang tabuan si Hesus. Diyos sa mga pagpadako. Tigpataliwala. Ug sunod, ang gamay nga sungay sa Daniel 8, naging din o gikan kaniya ang daily ministry. Gikuha gikan kaniya ang daily ministry. Gikuha. Kinsa man ang kaniya? Ang prinsipi sa mga panon. So ang gamay nga sungay sa Daniel 8, vertikal ang iyang paghilabot. Ang pagkatigpataliwala ni Hesus sa daily ministry didto sa langit, gikuha nining maong gahom nga gamay nga sungay, nga siya na mo'y magpataliwala. Kay ang sala sa tao, siya na mo'y bahala niya na. Gidugang ang pagyud nga nginahan ni Hesus, gihimo na usab nga tigpataliwala, mediatrix, mga kaigsunan. Okay? So, mga kaigsunan, mao ni ang imo makita nga kalayan sa Daniel 7 ug Daniel 8. Ang Daniel 7 nga sungay, payuta ang iyang kalihukan. Gubat sa mga balaan ng mga tao. Pag-ilis sa kasuguan. Ang Daniel 8, ang iyang kalihukan, ni kompetensya sa tigpataliwala ni Hesus. Ang daily ministry ni Hesus, iyang gipakgang pinaagis pag-angkon na siya na mo'y mopasaylo sa sala sa tao. Sunod, atong tunan ka ng gitawag sa atong leksyon, typology. Typology. Ako ning explain kaninyo. Ang typology, mao kini ang pagtuon sa pag-analisar o pagklasipikar pinaagi sa kategorya sa type. Pastor, unsa man ang type? Sige lang, so, ang typology, ang pagtuon kini sa mga type, mga kaigsunan. Adunay duha ka pulong nga ako introduce kaninyo. Type o anti-type. Ang type, simbolo nga gitudlo sa atong Ginoo nga maoy mo patinaw sa mga butang nga tuwa dito sa taas. A type is a symbol appointed by God to adumbrate something higher in the future, which is called the antitype. So ang type, maoy mo adumbrate. O sa mga adumbrate, mo kini ang mo patinaw kung unsa ang tuwa didto nga di nato masabtan o di nato makita. O katong tuwa didto, gitawag ko itong antitype. O kining niya diri nga atong makita nga nagsimbolo ni ining antitype, mo nang gitawag type, mga kaigsunan. Okay. Ang antitype, mo kini ang gisumbuluhan o girepresentahan sa type. Ni Pastor, galibog man ko ana. Okay, ayag kamayam ko balaka. Explain na to. Niya ang example. Type, antitype. Ang type, mga kaigsunan, mo ni ang simbolo. Ang antitype,
mao kana ang gisimboluhan. Ang type gikinahanglan aron masabtan ang antitype nga di nato matugkad sa atong tawhanon nga mga paglantaw. Type, Exodus 25:8. Og kamo magbuhat og sanctuary aron ako magapuyo diha sa inyong taliwala. Kining sanctuary nga gitukod sa mga Hebrewanon mao kini ang type, mao kinang simbolo. Mo'y simbolo. Og ang antitype, tanawan ninyo, Hebrewanon 8:1, kaya doon na kita'y labaw nga saserdote, nga sa katasan sa mga langit, nagaministeryo sa sanctuary, ang matod nga tabernakulo, nga gitukod sa atong Ginoo og dili ang tao. Mga kaigsuonan, ang sanctuary sa yuta, type, nga mao ang mo explain ni adtong tua sa langit nga sanctuary. Sa yuta, tao ang nagtukod din yung sanctuary nga maong type. Samtang sa langit, ang nagtukod dili tao ang Diyos. Ngano nga gikinahanglan ang type nga sanctuary sa yuta aron masabtan nato ang sanctuary sa langit, mga kaigsunan. O sa pahigingon, Hebrewanon 8:5, nga siya nagaalagad sa ehemplo ug landong sa langitnon nga mga butang. O sa diay, kining sanctuary sa yuta, landong kini sa mga butang nga tuad dito sa langit nga sanctuary. Si Moses nagaalagad ug si Aaron nining sanctuary nag-alagad. Kay kini mao lamang ang landong ning tua didto sa taas. Okay. Ngang tabernakulo gibuhat sa Dios, sumala sa ang pattern nga gipakita didto sa bukid. Sa pagbuhat nilang Moses sa sanctuary, dunay pattern nga gipakita sa Dios. Moses, kini mo'y buhata. Gipakita ang pattern. Kini ang gidakon, kini ang gitason, kini mo'ng sukod, kini mo'y sulod. Gipakita dito ang pattern, mga kaigsunan. So, ang tuwa sa langit, mo'ng gilandungan, ug maong pattern. Ang yuta maong landong, mga kaigsunan. Type ug antitype, landong ug pattern. Kining landong ug pattern, dili ra ni usa nga parehas sila og kahulugan. Lahi, mga kaigsunan. Ang landong, nagpadayag lamang kini unsa kadtong antitype, ang anino, shadow, anino. Nasabtan ninyo, nga kadang anino, dili na mo'y 100% nga expression sa akong pagkatao. Matago sa nang to may anino. Pero sultuyan ta mo, mas guwapo ta kaysa atong anino. Ha? So, kini di aing mga kaigsunan, kini di aing sanctuary sa yuta, anino rani, landong rani, sa antitype. Dili nato masabtan sa kinatibukan unsa ang antitype nga sanctuary sa langit, pinaagi nining type nga sanctuaryo sa yuta. Kay ang sanctuaryo sa yuta, dili makahatag sa detalye sa sanctuary sa langit. Ang gihimo lamang nga adunay type sa yuta, nga gihulagway ang antitype sa langit, ang katuyuan ni mao ang dili ang detalye kung dili ang significance. Ang pagkamahinungdanon, dili ang detalye. Abot ako, pasabot sa detalye mao, kasya nga kahoy ang gigamit dire sa yuta, sa sanctuary, nabaputoy kasya dito. Panit sa mananap ang gigamit dire, may panit papud sa mananap dito. Dili nato mabagay-bagay ang detalye.
apan ang significance, ang iyang kahulugan, mao ang katuyuan nini. Sa yutanon nga sanctuary, ang serbisyo mga kaigsunan nga tinuig, gitawag ka na adlaw sa pagtabon sa sala. Napulo kadlaw sa dili pa moabot ang Day of Atonement, gitawag ka na Day of Self-Affliction. Adlaw sa pagsakit sa kaugalingon. O kanang adlaw sa Day of Atonement, gitawag ka na sa Hebreanon Yom Kippur. Nga ang kahulugan sa Yom Kippur, Day of Atonement. Na mga kaigsunan ha, nilutaw na. So karon, atong i-compare ang type na sanctuary sa yuta o anti-type na sanctuary sa langit. Kining ato karong pagtuon sa type o anti-type, mo ni gitawag sa mga theologian typology. Okay? So di ba mo ganahan ani nakakuha na mo og subject nga typology? Niya. Ang sanctuary sa yuta dunay duha ka kwarto. Ang usa gitawag balaan nga dapit. Nga ang adlaw-adlaw nga seremonyas paghalad ginahimo dinhi sa balaan nga dapit. Ug sa atubangan sa balaan nga dapit na diha ang altar sa halad nga sinunog, buntag, adlaw o gabi nga halad. Nga kada nga halad nagsimbolo og intercession, national intercession. Nga ang tibok ng mga katawhan as a nasod, ang Diyos nagpataliwala. Ugon niya ang mga sardutag libinhon. Sa di pa sila mosulod sa balaan nga dapit, manghunaw, manghugas, das tubig sa atubangan sa altar. Sa atubangan sa holy place. Dayon mga kaigsunan, ang balaan nga dapit, doon ay division, kurtina. Kurtina. Ug ang sunod ni anak nga kwarto, gitawag ka na labing balaan nga dapit. Ang serbisyo nini, kausalang sa usa ka tuig, tinuig. Dayon ang serbisyo nini, gitawag og Day of Atonement or Day of Judgment, Yom Kippur. Kita mo na mga kaigsunan? Okay. So kining niya sa yuta, gitawag na itong type. Type. Muadto ta sa antitype, mga kaigsunan. Okay. Sa antitype, mga kaigsunan, wala na ta mag-ingon balaan nga dapit o labing balaan nga dapit. Kaysa langit, pulos na balaan. Pulos na labing balaan, mga kaigsunan. Apan, ang type dito sa sanctuary sa langit, ang emphasis, dili na ang lawak, kung dili ang emphasis, ang ministry. So, ang equivalent sa serbisyo, sa holy place nga dili services, ang equivalent dito sa langit nga sanctuaryo mao first priestly ministry of Jesus. Ang unang saserdotanhong pagministeryo ni Ginoos. Unsa man kada ang una nga ministry ni Ginoos, gitawag kana og intercession. Nagpataliwala siya. Kanus aman kini nagsugod. Pagsaka niya sa langit, niya itong tuig 31, kay mo may paglansang kaniya, tapos na nabanaw siya. Pagsaka niya sa langit, nagsugod siya sa bulahaton, sa sanctuaryo sa langit, nga ang iyang bulahaton, gitawag og first priestly ministry. Kining first priestly ministry, mao ni ang gibuhat ni Jesus dito sa sanctuaryo sa langit, nga ngayang gibuhat intercession, nagpataliwala. Nga mao'y simbolo nining halad sa buntag ug halad sa gabi diri sa yuta. Unsa ang na-involve nga katuigan? Pagsaka niya sa tuig 31,
sugod siya sa iyang first priestly ministry. Nagpadayon siya sa pagpataliwala hangtod sa bispera sa 1844. So na-accomplish niya ang equivalent na serbisyo sa yuta sa type sa holy place or daily services. Dayon mga kaigsunan, unsa man ang gibuhat ni Hesus nga mo ang katumbas, nakakuha ko kog insakto nga pulong, nga mo'y katumbas sa most holy place. Ang gibuhat ni Hesus mo ang gitawag second priestly ministry of Jesus. Unsa man kining ikaduha nga pagministeryo ni Hesus, mo ni ang atong gitawag investigative judgment or pre-Advent judgment. Pre-Advent judgment. Nga mao kini ang equivalent o katumbas sa Day of Atonement. Kaya ang Day of Atonement naman sa kadatuig nga serbisyo nga gitawag sa mga Heburanon Yom Kippur, adlaw sa paghukom. Kano sa man kini nagsugod sa 1844 hangtod karon wa ta kabalo kano sa matapos. Mao kini ang second phase of priestly ministry of Jesus. Ako ning balikon. Ang serbisyo sa yuta, holy place, daily services. Most holy place, yearly service. Ang katumbas sa serbisyo sa yuta, sa holy place nga maong daily services, ang katumbas nini sa antitype mga kaigsunan sa langit nga sanktuaryo, mao ang unang pagbuhat ni Hesus, ingon nga siya mo'y saserdote, nga ang iyang gibuhat maong pagkatigpataliwala. 31 AD, hangtod sa bispera sa 1844. Og ang katumbas sa yearly service nga Day of Atonement, Yom Kippur, diri sa yuta, mo ang second phase of priestly ministry ni Hesus nga gitawag pre-Advent judgment or sa unang panahon gitawag na to investigative judgment. Ang nagalangkob na ning katuigan 1844 onward. Unsa man ang mensahe nini? Igsoon, ang mensahe nini mo, hapit na mahuman ang priestly ministry ni Ginoong Hesus. Karon mangutana mo. By the way, gusto na i-explain sa inyo. Ngano nga ang atong mga theologian, mas ganahan mo gamit sa gitog pre-Advent judgment. Nga ang atong yung nabukhan sa atong nauna, kanang gitawag na itong investigative judgment. Kanang investigative judgment, mura bitawag ang Diyos. Mura bitawag NBI. Ha? Mura bitawag investigadors police. Nga nangita lang yun og unsay na buhat sa tao. Munang very legalistic ka nga term. Busa ang atong theologian, giilisan ang pangalan ng pre-Advent judgment. Sa ato pa, ang paghukom nga gibuhat ni Hesus sa wala pa, dili pa siya mubalik. Ang atong pangunta. By the way, gusto lang pasabot ka ninyo. Kung asa dapit ko maka-insert sa mga pagtulunan bisagwa sa leksyon pero konektado sa leksyon, ako ang ginang insert. Kamo ni panahon nga makatabang ko sa atong mga kaigsunan sa lawom-lawom nga pagtuon. Ang atong pangutana mo, gikinahanglan ba ang in pre-Advent judgment? Is it biblical? Kaya dahil mo ingon, kanang inyong doktrina sa investigative judgment o pre-Advent judgment, wala nang sa Biblia, mabasa ba? Muna atong problema ka ng pulong mabasa ba? Is it biblical? Ang atong pangutana, dili kung mabasa ba. Ang pangutana to, is it biblical? Is it biblical? Niya. Pagpakasala ni Adan ng Niba, giabog ba sila dritsos tanaman sa Eden? Wala. Genesis 3:9. Og ang Diyos mitawag kang Adan og mingon, asa kamo? Is that not investigation?
So, ang investigasyon is biblical concept. Asa kamo. Wala mangutana ang Dios nga inosente siya agwa kay balo, kay ang Dios nahibalos tanan. Apan, gipangutana si Adan ug si Iba aron nga dili sila mo reklamo sa ilang human rights, kumbaga, ask first before you spank me. Hinisisaysin ko sa wala pang lunok. Hinisisaysin ko na yun. Og nakita sa Diyos ang ilabihan nga kadautan sa tao sa yuta ngang tanan nilang gihuna-huna sa ilang kasing-kasing kada adlaw ang pagkadautan. Og nakita sa Diyos. Investigasyon ka na. Iyang gitanaw. Wala nga gilumsan rin sa mga tao, no? Gitanaw na niya. Nag-imbestigar ang Diyos. Sunod, Genesis 11:5 mga kaigsunan. Sa pagtukod nila sa Turis Babel. Nagkayagaw ba rin siya? Wala eh. Genesis 11:5. Og ang Diyos nanaog. O gitanaw ang siyudad sa Turi. Nagitukod sa mga anak sa tao. Kita mo na mga kaigsunan, nanawag ang Diyos o gitanaw. Buti pa sumot, nag-imbestigar ang Diyos. Bagong tugon, dirita. Sa kasal, giimbitar ang mga tao. Huwa mo na ang gipag-imbitar. So namunit na sa tao, bisag kinsa na lang. Og unya sa diya ang nigulang hari. Kay siya nagtawag og kumbira sa pagkaon, natingala siya mga kaigsunan. Nga niya'y bisita, nga wala magbisti. Kada bang disinti nga pagbisti, gitawag wedding garment. Og nagingon, tanawa, higala, nganong nianhimang ka, ngawa man kay formal nga bistis kasal. Ngano? Nangutan ang hari. Ngano? Og ang tao wala makatingog. Versikulo 11. Og ang hari misugo siya mga ulipon. Gapusang yang kamot og mga tiil. Dada siya gitambog sa kangit-ngit. Kaya dito ang paghilak og ang pagkagot sa ngipon. Giimbestigar. Wala gidritso gapos ang tao. Higala, nganong wa magkaibisti. Kita mo na. So, is investigative judgment biblical? Yes. Can you read word for word investigative judgment? No. But, is it biblical? Yes. Okay. Dili ang tanang dili babasa, dili biblical, mga kaigsunan. Akong balikon, ang problema nga ako gatag kaninyo. Mutuo mo tag Bible, di ba? O pastor, mutuo ta. Mabasa ba ang pulong Bible sa Bible? Sabi ko no, assignment ko na ninyo. Mabasa ba ang pulong Bible sa Bible? Teksto ha, ayos cover. Kaya kamura ba, mga maldito ning uban. O na, pastor, sa taklob. Ayaw ko basahin sa taklob. Basahin ko sa teksto. Mutuo mo tag Bible. Basahin ko sa pulong Bible nga naa sa Bible. So, balik ko na ko. Investigative judgment, dili babasa word for word sa Bible. But investigative judgment is a biblical doctrine, mga kaigsunan. Ang atong pangutana, nga nung naapa magyoy, investigar. Wa ba na masayod ang Diyos, o kisay malos, o kisay dili. Kinsa may nanginahanglan og investigasyon. Ang Diyos wala magkinalag investigasyon. Kita mo'y nagkinahanglan og investigasyon. Kita. So, ang judicial system sa Ginoo gipahaom sa konsepto sa tao. Aron masabtan sa tao nga ang Diyos nagasubay og proseso, mga kaigsunan. Nga ang Diyos nagasubay sa patakaran,
sa tawhanon nga mga estandarte, mga kaigsunan. Okay. Diri na punta ni ining tagna sa Daniel 8:14. Unto 2,300 days and nights, then the sanctuary shall be cleansed. Simple ra gyud ni kayo, dili detalye ang akong pag-explain, ha? Okay. 2,300, wata ka balog, kanong sa magsugod, kanong sa matapos. Basta kay 2,300 lang, hinluan ang sanktuaryo. So, 2,300 kana nga graph. Ang pagsugod ini 457 BC. Explain ko na og ngano. Dayon natapos kini tuig 34 AD. Explain ko na nganong natapos. Kay mga kaigsunan, sa Daniel 9:24 na gagingon, ang 70 ka semana gigahin nga mga kaadlawan alang sa mga Hebrewanon. Gigahin. Iya kining span of time nga gihatagan og lugway ang mga Hebrewanon nga sila magmatadunanos pagkinabuhi. Igsoon, wa gyud tay kareklamo. Kinsa may taon ning kalibutan nga mohatag og lugway 490 ka tuig. Kita igsoon, kutobrata sa 3. 1, 2, 3. Wala, gumot na. Pero ang Diyos, 490 ka mga tuig. Ngano sa may gingon? Daniel 9:24, 70 ka semana gigahin alang sa mga Hebrewanon. Ug unya kay tagna man kini ang usa ka adlaw sa mga katuig. Busa ang 70 ka semana ato kining i-multiply og 7 ka adlaw kada semana. So 70 times 7 equals ang 70 ka semana 490 ka adlaw. Tagna man 490 ka mga tuig. So karon mga kaigsunan, ang ato nang nakita sa 2,300, 490 na katuig. O ang katapusan sa 2,300 ka mga tuig, nahulog sa 1844 AD. How, mga kaigsunan? Niya mga kaigsunan. Gikan sa 34 AD, paingon sa 1844, kana nga katuigan nagadaga no 1,810 ka mga tuig. Giyusama itong kuha. Ang 2,300 ka mga tuig, kuha na to sa 490 ka mga tuig, nga gigahin para sa mga Hudiyo, ang balanse 1,810. 2,300 nga tagna nga tuig. I-minus na to ang 490 nga gigahin nga tuig para sa mga Hudiyo. Ang nabilin, 1,810 ka mga tuig. Busa, kano sa man matapos kini? Ano ya? AD 34 plus 1,810 equals 1844. Sa akong gingon, di ko magkadetalye ni na kaya watay panahon. Ako ning explain. Nga naman nga nagsugod man tag 457 BC. Tungod kay, ang Daniel 9:25 na gingon, diha ta magsugod sa paghihap sa 2,300 ka mga tuig. Inig sugod sa pagrebeld sa siyudad sa Jerusalem. Nagubang Jerusalem tungod sa gubat. Pagsugod nila rebelled, pagtukod pag-usab, diya nagsugod ang kwintada sa 2,300 years, mga kaigso. Og ang pagtukod pag-usab sa naguba nga paril o siyudad sa Jerusalem ni adtong 457 BC. So ang 457 BC, given na kini kung sa mathematics pa. Diya ta nagsugod. Nganong 34 AD man, tungod kay
ang 490 ka mga tuig gigahin para sa mga Hudyo. Unsay nitabo niya itong 34 AD. AD na ha? Total rejection sa mga Hudyo sa maayong balita. Gipatay nila si Esteban. O nag-declare sila, guwa na sila labot na ng Kristo. O dining tuiga sa tuig 34 AD, dini nagsugod nga ang mayong balita, giwali na sa mga hintil. So, ang 490 years mga kaigsunan, natapos sa tuig 34 AD, nga ilang gisalikway ang mayong balita sa pagkamisiyas ni Ginoong. Pinagi silang pagpatay kang Esteban. Ug unya, morning tuiga nga mayong balita, diwali ngadto sa mga hintil. Nahuman na, gikan sa 457 BC, paingon sa 34 AD, nahuman na ang 490 ka mga tuig nga gigahin sa mga Hebrehanon isip ng mga katawhan sa Diyos. So, unsa may natabo sa 1844, nga mao ang katapusan sa 2,300 ka mga tuig. O sa gingon, pagahinluan ang sanktuaryo. Dili sanktuaryo sa yuta. Kay sa 1844, hagbayrang, wa na sanktuaryo sa yuta. Apanon sa may natabo sa antitype nga sanktuaryo sa langit. Si Ginoong nagsugod pagbuhat sa second priestly ministry nga mao ang pre-advent judgment or investigative judgment nga mao ni ang Day of Atonement diri sa yuta nga ang Day of Atonement diri sa yuta mao ang gitawag Yom Kippur, Day of Judgment, nga didto sa langit investigative judgment ang katumbas mga kaigsunan. Manghinaot ko nga inyo kining nasunod ang atong mubo apan simple nga pag-explain mga kaigsunan. Karon, dili ko gusto nga matapos sa atong leksyon. Kutob rata sa investigative judgment. Investigative judgment, then what? Pagkahuman sa pag-imbestigar, investigative judgment, pre-advent judgment, pagkahuman na o sa may metabo. Then what? Balok ako sa metabo. Pinadayag ni City 4, og ang kordero, nga nagmadaogon bato kanila. Siya maoy Ginoo sa mga Ginoo, og hari sa mga hari, nga gitawag niya ang mga pinili ug mga matinudanon. Pagkahuman niya nga pagbuhat sa langit nga sanctuary, sa pre-advent judgment, ingon nga si hari, pari o saserdote, pagkahuman siyang bulat, wata kabalog kanusa, dili na siya mo ni sayuta ang saserdote, muanin na siya sayuta, Lord of Lords and King of Kings. Ginoo sa mga Ginoo, hari sa mga hari. The King is coming. The King is coming. Hapit na moabot ang hari. Kaya ang iyang buhat sa langit, na nasa second phase of priestly ministry, hapit na mahuman ang iyang bulahaton sa paghinlo, symbolically sa sanctuary, sa langit. Pinagi sa pre-advent judgment. Hapit na. Ug unya kung mubalik na siya ninyo taa, Ginoo sa mga Ginoo, hari sa mga hari, mao na'y panahon nga kita makadawat sa atong ganti. Kaya ang atong ganti o reward or premyo, daan na gidetermine sa di pa mubalik ang atong Ginoo. Our reward was decided prior to His coming. And that reward was already determined in the so-called
pre-Advent judgment. So kini di ang mga premyo, kini di ang mga ganti, didto ni sa sanctuary sa langit, gidesisyonan. Tinuod ka, Pastor? Ano yan? Pinadayag 12:22. And behold, I come quickly. Second coming, ha? And my reward is with me to give every man according as his work shall be. Og tanawa, ako moani sa labing madali, og ang akong ganti, dala nako. Og ang tao paghatagan sa ganti, sumala siyang binuhatan. Pag ani ni Ginisos, dili kay mo ang iyong Ginisos, pagtipon sa mo, kaya ato sa ning hukmang kisa makadaot og ganti. No, ang ganti was already decided in the sanctuary of heaven. Ha? Apan sa di pa kumutapos, sulbaron tani. Kay hibalo ko nga naay mga bright nato. Mangunta na, Pastor. Kanunay natong gipasangtop nga ang kaluwasan gasa o ang kaluwasan padagig pagtuo. Ngano man kini nga ang atong ganti ibasi man sa atong binuhatan. Tanaw ra, my reward is with me to give every man according as his work shall be. Sumala man lagi, Pastor, sa atong binuhatan. Akong tapuson. Sa akong gingon, kung asa ko dapit makahirit, bisagwa diha sa atong leksyon, muhirit gid ko. Kay gusto na ko nga ang atong mga kaigsoon nga naminaw, madugangan ang ilang kaalam sa brang kasulatan. Ngano man kini, Pastor, nga ang ganti, ibase man sa atong binuhatan. Sulbaron ta na. Ang kinabuhi nga walay katapusan mo na yung ganti nga gibasi sa binuhatan. So kanada yung reward, life eternal na, kinabuhi nga walay katapusan. Unsaw na to nga kita magkadawat sa kinabuhi nga walay katapusan, mayong binuhatan. Pastor, sa buhat tayo ni, paminawa pa kung matapos, igsoon. Salvation is a gift based on one's faith. Ang kaluwasan, gasa. Gibase, sumala sa atong pagtuo. Episo 2:8 ug 9. Tanawa, igsoon. Ang kinabuhi nga walay katapusan mo ni ganti nga atong madawat. Ganti nga atong madawat. Unsaon na ito nga makadawata? Ibase sa atong binuhatan. So, ganti kinigsoon, premyo. Apan ang kaluwasan, gasa. Ang gibasihan sa kaluwasan, ang atong pagtuo. Maluwas kita pinaagis pagtuo. Ug makadawat kita og ganti pinaagi sa mga binuhatan. Ang Diyos magapanaling kaninyo. Og atong tapuson, pinaagi sa pagampo. Salamat o Diyos sa imong pagtulunan nga among nasabtan. Sa dayag kayo. Among nasabtan nga dool na gayud ikaw manaog gikan sa langit. Kay karon nagapadayon ikaw sa pagbuhat. Sa paghinlo sa sanktuaryo sa langit. Pinagis paghukom sa paghatag og ganti nga mao ang kinabuhi nga walay katapusan. Hapit na ikaw mobalik. Excited na kaming tanan nga makadawat kami og ganti sa kinabuhi nga walay katapusan. Apan ang ganti sa kinabuhi nga walay katapusan, dili namo ni maangkon kung dili kami maluwa sa among mga sala kaniadto og karon. Pinagi sa among pagtuo diyan ni Ginisos. Salamat kay ikaw nagatubag sa among pagampo sa ngalan ni Ginisos manluluwas. Amen.
Kininyong higala si Pastor Wendell Mongaya Serrano sa SNS Media Ministry, Cagayan de Oro City. Magayon, salamat ug ayaw kalimot sa pag-like, pag-share, subscribe ug pag-on sa notification button sa atong YouTube channel. Sa sunod nga higayon, magkita na usab kita.